Guys! Good morning! So today is Sunday nya among trip karon kay wa mi kabaw. Depende ra ni bitaw. Padong unta mi magkuan, guys, mag grocery. Nya nakalimot mi, wa man din mi kwarta pang grocery oy. Naway sila dato grocery, pero joke. Kuan bitaw, guys. Padong ta karon sa library kay mag grocery unta mi nya si Akio kay gusto man si Akio mag-ihong. Ihong! Gusto man siya mag-ihong. So, moadto tag library, guys. Nya, dalhon ta mo. Aron makakita pod mo ba nga na diri sa Japan. Then diri ta agi, guys, na Aeon Mall diri, inya traffic kay ni diring lugar, guys, basta Sabado ug Domingo traffic adto ni diri kay naa man goy mall, kanang Aeon Mall, kay dako kay na nga mall diri sa Matsumoto, guys, pinakadako nga mall sa Matsumoto. Pero mulabay ra ta, guys, iagi ra ta mo, di ta mo sulod ana. Di ta mo madala sa sulod pa ana kay wa tay budget, batintal tag pamalit ana aw maguba atong budget. Welcome to Aeon Mall. Outside the Aeon Mall. So kana siya, guys, kana ay naa pa na dito, guys, lahos pa na dito. Mo na siya, guys, ay Aeon Mall. Welcome to Aeon Mall. Ang traffic, guys, ay. Hala, showing ang Titanic, guys. Ay, Titanic! Showing! Now showing Titanic! Na parking dira, guys, sa tubangan. Naa poy parking diri, guys. Dako kadto ilang parking, di ba? Pa dito, guys, ay すごいね。 Bus. Nya diri kay napay mga vacant, guys. Since ang uban kay kapudan man gud maglakaw, kung diri magpark kay maglakaw pa man, guys, mulabang pa og kalsada. Unang ang uban, guys, kay kanahan jud sila dira magpark ay dira kay kuan man, diretso ra ba sa mall. Na guys, Saizeriya na. Niagi na ta, guys, kana Saizeriya na ay. Aeon Mall pa ni nga part, guys. Kana ay dako kay no. Dako kadto, di ba? Mo na pinakadako nga mall diri sa Matsumoto, guys. Kani Aeon Mall na nya, kana po dira Aeon Mall na nya, nay balay na nga murag naharang. Gusto po na paliton daw sa Aeon Mall nya wag ibaligya. Kana ay Aeon Mall pa na, guys. ここで歌。 Dako ka jug space ang Aeon Mall, guys, dako kag area. Ay nay kuan dito ay bridge. Kay nag-connect sa duha ka building. Ay dako kay, di ba? パパ、ここ行った。 Napoy parking diri, guys. Pikas nga parking pod. P floor man siguro taman, guys. Na dito sa pikas pod, basta daghan ka jug parking diri kay dako ka ni nga mall. Catholic Church. Ay, nya diri kay Matsumoto Castle. Kuan ni diri, guys, cherry blossoms ni. Sa winter man karon mo nang upaw. Guys, ay kuan ka ligon ka ang mga bato nga nagkuan, di ba, nagpalibot. Gigamit daw na nila sa una katong war. Nana dito sa sulod, guys, kay nana sa mga buho nga moagi ang mga pistola. Pistola. Nya kana ay mga fins na nga bato nga lig-on kaadto nga para di makatkat sa kontra ba. Nya tubig na ang nagpalibot dira, guys, kana ay tubig na. Na pa na, guys, sa panahon ng mga Hapon. Historical place Matsumoto Castle. Pero karon, guys, diri sa Japan, guys, kay wala sila war. Kuan na lang man ang ilang military diri, kuan defense na lang. でしょ。パパ、ここにあるの。ほら、保育園だよ。保育園、保育園。 So naa na ta diri, guys, mo ni ang library diri nga park. Kuy ni kita no? Kuan diri, guys, Hoikuen Nursery. Mo ni ilang time. Naging semana pa ni sa Kyo gusto mo sa library niya katong time nga niari mi kay close naman, hapon naman mi niari, so mo nang nimbalik mi diri. River diri, guys, ay nga nindot ang tingog ba kay therapeutic kay ang flow sa kuan tubig. Nya mao ni ang building, guys, ay dako kay nga building sa library. Puro libro na diri, guys, na diri kay refer. Batang hilig og libro. Nya diri, guys, sa Japan kay na sila ani nga lugar nga butanganan sa padsong kung maguwa na sila space nga ani. Sulod na ta. Mao ni, guys, mao ni ang nasa sulod. Ay puro libro ni diri. Ay libro. Nya diri nga corner kay mga English nga books pero gamay ra, guys. Kasagaran kay mga kuan Japanese. Nasa kiyo ay. Hoy. Hoy. Seryoso siya bay-abay. これ捨てがすぐよ。あこも持ってこい。パパ、これいらない。え、いらないよ。何がいるの？何の絵本が探しているの？鉄道の本いっぱいあるよ、ほら。違うよ。何の絵本探しているの？テーマパークの SL。 こっちじゃないの。 Nasa gipangita nga libro. Ara de siya. あ、SL。あくん大きい声出さないで。もうエセだ、すごいいいか。 Naa pa diri, guys, daghan kay libro, guys. Sa QI siri to. Ning siri to lakaw. Hoy. So naa poy space diri, guys, nga pwede po diri magtambay ay books po nga pwede diri magbasa ay. Naay teacher na queue sa nursery, guys. あとこれはこれは SL カレーオエクスープです。パリス。すごいじゃん、あくん。これは SL ボーカ。すごいね。よく知ってる。これは読めるもんね。 SLD51 って書いてあるよ。そうだね。すごいだね、あくん。これは何？これは大井川鉄道。え、ここ行ってみたいって、パパ。あ、パパ、パパ、ここ行ってみたい。うん。え、ここ？あくん、これは何？じゃあ行くよ。 C や SL 山口港って書いてあるよ。山口だね。ママ、これ。それは？ SL 下際号。すごいね、あくん。パパよく知ってるよ。読めるもん。え、何これ？何 ?SL すごいって書いてあるよ。あ、すごい書いてあるよ。よく読めるね。あれ、こすれはごい。わからない。トロッコ、トロッコ列車。こっちは？これは、サルビツトロッコ号。 Interesting。 Interest SL だけだから。できる？自分で。多分できるよ、パパ。Oh! Si Jaya atong paulion, guys. Sa ibabaw ra ba na? Kabot pa ka na si Ja. それ上だよ。一番上。そうそう。手と伸ばして。手伸ばして。お、すごい。できるじゃん。くん。Busy kay sa queue ba? おしまい。あとtag second floor, guys. こう子供じゃないからね。Naa pa diri, guys, ay daghan kayo. 大人。 Ay. Ay, hangto dito. Ay, dako kay, guys. Wah. すごい。Pud sila kuan diri, guys, ay laptop para ma-search kung asa dapit ang Pitagora. Mag-search ni, guys, kung unsay gusto nimo nga books. Pitagora どこ？あった。いっぱい出てきちゃってわかんない。どこ開く？あ、25ページが前に戻って、ピタゴラ、サシス。え？何番開く？どれか。どこにあるんだろう。これがどこにあるんだよね。 E1. E1 だよ、パパ。E1 と E2。ここの辺だ。Wala may kuan diri eh, walay Pitagora. Mga English na diri, guys, ay English. English na sa Q ka di interested. So mo ningan, guys, diri nga library kuan daw ni Matsumoto Center Library daw ni. ビッグで松本の中で。ママ、ポテトもあ Ha? ポテトもあるよね。る。ポテトもあるとこ。先生に。 Duol raman jud ay sa kuan ay Matsumoto Castle tong library. Kung masig ako ra og sa Q mo ato, pwede こ di れ ay. はセントラル松本だから。うん、nakasabot na ko sa kuan, nakasabot na ko sa road. Ato daw ko ikitay na ako. Ato daw ko. Ha? Ato daw ko. うん、わからない。 Balik na ta, guys, ay na Aeon Mall na po na dira ay. Nagtadjok-tadjok na tas Aeon Mall. Aeon Mall na po na pero nara jud tas gawas. Gawas sa jud ta taman di ta pwede musod. Nya mulibot na po ta na dira, guys. Mulibot ra ta pero di kita musod og Aeon Mall. Tadjok na po ta diri, guys. Mulibot ra jud ta aning Aeon Mall. これ回ってる。何これこれ。なんか回ってんじゃないの？ Ah, so kakagami ka. 道路。 Kay tiar papa. Di ba ganina diri tagikan, guys, da nagtudok-tudok ra jud ta sa Aeon Mall ay. 高く飛んでる。 Nagtudok-tudok ra mis Aeon Mall, pero di jud mi musod anang Aeon Mall. 何書いたの？け。 Iya, so 絵描いた。何作ってるの？トンネルも作っちゃった。 Sabi ta karon kay sa Saizeriya, guys, kanay. Manay restaurant, Italian restaurant po na siya, guys, pero medyo barato. Wakata wakata iko karani. Ah, kiyo potato 食べたいでしょ。エビも食べたいでしょ。 二つのポテトイタある。二つじゃないよ。二つのポテトイタあるじゃん。エビとなんかがあったよね。 Sakto kay ni ba nag-request sa Kiyo kay gigutom na pod ko. Welcome. So ate, lingkod akang soko di. Kano nga dore? Saizeriya. Mas kuan ni diri, guys, mas brato ni nga Italian restaurant. Sila yung mga inani ay ha, brato lang mga price. これでしょあ、キヨは何これでしょでよ。こっちとこっちは違うんだよ、ママ。あ、じゃあこれでいいよ、あくん。あ、ここはちょっと安いな、ここ。あ、kids menu kay mas lesser pa jud ang price. So, so. Mas lesser ang price niya diri kay pangkuan. Dili ni pambata mo dai medyo mahal-mahal siya. Apoy pizza. Napod sila gratis. Kaniya ha, guys, ay kuhol o kaning pan. Drink bar. Nani, bye bye. No. カチカチ。 Ano ilang kids menu, guys, ay. 違う、こうだよ。こうして、こうして、go, go. Ayos ka, bunay ng misu. Go, go. No. 感情ダメ。あの手だけこうして。やだ。 Go, go. Ah. もう一回。あ。Ilang spoon. Isay spoon. Tomate. Wala man pork man eh. Pork. Chisay. Ah. 熱いから気をつけて。いただきます。いただきます。どうしてけ熱い。ちもとい。うわわママ、これもかける。かけるよ。ポテトだね。ポテトも全部かけちゃった。エビだね。 Kay pa dyan, guys, kay init man, ah, madali ko technique. 寒い。 Tips para dali mabugnaw di mo sabon. So mao ni atong kuhol, guys, ay kuhol man ni これも guys. いるだろ。 Organic nga kuhol. Na ay organic nga kuhol. Inyo ang ilang pan kuning gamay. Ano mo naghigop sa baway? Tuyok na punta diri, guys, ay sige tagtuyok-tuyok sa Aeon Mall. Bitaw human na tagkaon, guys. Sunod kay maggrocery na ta arong masudlan na ni atong basket. Agi lang mi ha. Mo na lang niya minimum puhon. Sa QI na tug. Inya na nata diri, guys, ari ta diri mag grocery kay medyo kuan diri brato. Basket ay arong masudlan atong basket. Pero gamay ra man nun po kog i-grocery karon, guys, kay napa may stock sa bahay. Mantika, guys, kay wa nay mantika. Ang price ay inani ka mahal ang Japan. Hindi ay. Palitani, guys, ay. Sagulos pagkaon ba? Price brato ra kaado. Mais. Ganan siya kay ani. Palitag breadcrumbs, guys, kay wa na pud tay breadcrumbs. Ay. Medyo brato-brato ra. Then kani ay para binto ba. Then dishwashing kay wa na pud ta ani. Then kani ay wipes. And strawberry. Ang strawberry, guys, basta winter kay medyo brato-brato ra siya, guys. Season man sa strawberry basta winter. Timang. Ang price ay. Nang uban, guys, ay dyan na pa man tayo mga cabbage, muna ilang mga vegetables. Ito kamote, guys. Ay, mas dagko siya niya pareha raw price. Ay. Then juice kani kay na siya iron ay. Kani ground pork. Kani ay kay na flavor. Then chicken. Kani ay kay lami ni ay. Kaakiyo. Then saging, guys, saging nga gikan sa Pilipinas. Tura ka tong saging diri, guys. Marisa Japan, guys, man atong paliton pa akiyo. Then kani mga chichirya pambata. Yay, nice cinnamon. Kailan kay ko ni cinnamon. Then kani. So bayad na ta, guys. So man na ta grocery, guys. Nanay sulod atong basket. Wala siguro ko nakalimtan. Si Papa sa kiyo ay natulog. So that's it, guys. Human na atong adlaw karon. Gabi na pod. Ugma yasumi pa man ko. Day off pag ugma ba kay Lunes pa man ugma. Number 4 pa na to. Hi. Hi. Number 4. Magpasan ta ni ron. We're home! So that's it, guys. Mao na to atong adlaw. Salamat sa pag-uban namo. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye-bye! See you on my next vlog. Bye-bye, Akeng. Bye bye. Akio doko. Ibas. Bye-bye. Bye bye. Flying kiss, wa? Flying kiss, wa?